Another day, another motor. Shout out kay bro Anos. Redondo ra gid. Kuha na kayo. Hard start. So, checking ta sa spark plug, medyo ayan, sunog siya, itom. So ito na limpyohan din. Galiking ang iyang kuan, galiking ang head. So ang kuan nato ani, tanga na to pilit 101 siguro palit og panda. So test muna natin. Iring na lang ang inyong buhay. Oo, wala na. Uy man, huyog naman. Uy, ayaw na nay. Kaya magkakugaw ka day, ayaw. Leaking ang iyang head. Ayaw pag-gari. Bawali lang ko. Dire! Lakaw nga to. Patay ka sinulog. Senyor. Senyor, sinulala. Ay, ginoo. Dili lagi. Tangaw. Cleaning na. Ako nag-process mo siguro yung dani ni mama o ni Bor. Kaya pagpapkaram na ito, at aman na dito si Tuan. Kana na basta mula pa sa kanang idara mo makakuha na kana di kay maabton pa nimo ana. Kaabot Okay, na mamatay yun na. na head. Lisod. Asa asa man ni. Kuan pero naani sa makina niya. Dili sa tambotso. Basag na ba? Para na sa kuha man. Kuha niya ba ay bunol ang kuan. Ha? Ano gusto mo? Siguro. Siguro ni naihungaw. Malagi murag nga duda ko na ano na isip ni suot. Oo. Naamay ko na buklot og Ah. ito di kayo. Okay. Andar na nato. An. Naalo roy. Naagit. Hungaw. Asa. Awak kamu mulai kami. Awak ko na. No, ay mo. Ano ni mo ngani awak ni ngani. Pero akong kuan pa diri sa may kuan niya. Kayong punuan. May mga kuan sa punuan. Kalawang naman gud ni. Ore na ako ikipang kuan dito ko na ipang sulga. Dire. Oo. Ngani. Na namalit. Ano yung mga kuan? Mga pungaw na ba? Dili ka tong Ayan. So may didimo ta nga aron dili siya mo backfire. Are oh. Ano nga kuan? Bugnaw na. So mo ni siya kuan kung ipasok ni nimo ana, so nay mo backfire siya. Kay nay leak ara. Na, may mo backfire oh. May backfire siya. Kasi ano ni na ay mga tawag na may gas bro. So ang buhato nato ni siya ay
condemn na lang ni tangtangon ni, then para magandang andar bugnaw na. Wala na. So lagyan natin ng bolt to, bolt. Grabe itom na. So atong ikuaning before ug after. Kana pwede na nato na limbrasan pud na. Grabe. Mga bago pa ginawa nito. Swap nila ko sa katong kuan. Sa in mo siguro to. O sa i. Wonder na to. Andar na sa tintawan. Nagkuhan. Kuhan din nga grove. Ito pa ng Market. atong ipag-grow. Dito sa Pikas, no? Mo pa ni, no? Itong nito ni, ano to, ikuan to? Si Pilit, Mark. sa Pilit. Na, ang original, ang baguan, Na bro, grabe bro. Mao lagi, mo na akong kuan niya. Kalawang na imo ang kuan, no? Oh? Mo ding tanawan nato na. Sa kuan. Grabe, ang puros na gid kuan. Akala niya okay lang kaya nang kuan. Labag ko pag nga bilan ni. Grabe, oh. Mura nagkuhan. Ata. Grabe na yung ata, bro. Dili dia. Kuan na Spray. Decreaser lang katapat nito. Decreaser. Babad muna, babad. Babad muna natin. Ayan, oh. Tingnan mo, bumababa na yung ano agad. Yung dumi. Ay, yo, masamad ka. Oh. Babad muna, babad. Maulagi na. Mo gini mo gigawa. Okay. So, katong before kay maitim kayo, maitim. Ngayon nagputi-puti na. Ano? So decreaser lang gamitin niyo pag may mga maitim na talaga. Mas maganda siya kasi bumubula yung decreaser, tapos banlawan nyo lang, then tapos pa tuyuin. Ayan. Ano, grabe. Gamitan natin ang ano, ayan, oh, diba? Ayan, puputi na. Ayan. Pumuti-puti na. Ayan, lumabas-labas na rin yung puti niya. Tunay na kulay, lumabas-labas na rin. Ayan. Pumuti-puti na rin. Pumuti-puti na rin ang konti. Tanggal ng libag. Yan, o. So, linisan mo na yung ano, sakrang para shout out kay bro Day. Siya mga isa ride ha. Shout out. Isa ride 115 Club Cebu chapter. Shout out. Yan. So, grabe yung ano, mataniman na. Tanaw to, bro. Ang base na ato. Okay, kuhan man eh. Pang wa ni siya. Oh, kato pang click. So ang ginabit na ano pang Inmax or Mio. Mubo siya, mubo. So walang lakas ang 150 inyo pag ganito kaiksi. Tapos napakalambot na. So pag arangkada mo, pag binirit mo, wala na siyang ano, madali siyang ano agad. Ayan, wala na. Wala nang lakas yung motor nyo. Kana murag mao ni katong gikan nimo.
lahi ang grip mong sa ribbon. Mas pilit ang ribbon. Pre. Tatag mga kuwan dere. Yung mga gikan. Tapos natag ayo home service kay bro Rogelio Anos. Yan, shout out kay bro, salamat kayo sa pag chat na paandar ato yung motor kay na lost compression. So atong gi limpyuhan ang sa ni spark plug, then atong gi-adjust ang valve clearance. So 5 7 atong adjust. Okay na, muandar na. Ang iya lang kuan, iya lang grabe pud ang giayo man dai ni diri. Kung moagi mo diri glaray, ay giayo. Yan. Allah, may organic kay uga. Oo. Giayo man dai ni diri ning may kung mo taob, ang sana maglo, mag high tide, musaka ang kuan diri, so gi patasan nila. Ipatas aron nga dili na mo kuan ang high tide. Mo lawom ni diri og mag high tide, mga taga-tuhod ang dagat. Ayan diri talipapa, mga talaba. Yan. Tula ning isa ni murag camp regional training diri Gapeta. Yan.